Maayong hapon sa inyong tanan dira, guys. Karong hapon na, tig-prepare naman sad sa tubong sa akong baboy. Akong ipakita sa inyo, guys, ug unsay akong buhaton para nga makakaon ang akong baboy, guys. Kini ba ni sa saging, guys, dako kay nigtabang diri sa amo bukid, labi na para sa pagkaon sa among anay dire, anay, butakal. Mao ni siya kasagaran nga tubong diri as mga tao, guys, sa mga baboy nga ilang gibuhi. Nga niyon ra nimo siya pag-prepare, guys, imo lang tiroson tag pino-pino o tag nipis lang ba. Kay human nimo ni sa tiroson, guys, imo ni siyang bayuon para nga madugmok ni siya kayo. Nya once nga madugmok na ni siya, guys, ready na ni siya makaon sa baboy. Sagulan na rin ako niya og tahop sa mais. Tapos og sapal sa lubi. Quits na nga atong pagkaon para sa baboy, guys. Na maghiskot kini tag tubong sa baboy diri sa amoa, guys, kay ang palitunon manggod nga mga feeds diri para sa mga baboy kay sobra 40 man. Kinahanglan mangita gyud ka og paagi para makatipid-tipid ka sa imong gastuhanan sa imong mga binuhi diri, guys. Problema lang sa dani kay kute dugay ka mahuman, pero sigdi lang kay makatipid ka man para sa tubong sa imong mga mananap, guys. Kinahanglan man ka mangitag paagi, guys, para makatipid-tipid ka sa imong gastuhanan kay perting ka mahal man gud sa paliliton. Antos lang gyud ka og lihok, bahalag dugay ka mahuman, guys. Pasensya na gyud kayo mo, guys, kay langas kay mga manok na diri ah. Ako nagibinugaw kay magsig surang-surang sa tang mag-ad-ad ko. Taling mabagret hinuon ko, maihaw na sa ni usa karon. Og nga pasagdain na lang palibot ako diri, guys, kidaghan gyud kahoy diri sa palibot sa among balay, guys. Sarang pa. Dili lang sad kay daghanon ako pag ad-ad, guys, kay usa ra man kabuk na akong anay. Igo-igo duha ka lusong. Sakto na para sa pagkaon sa akong anay, guys. Daghan kayong salamat sa inyong tanan, guys, sa mga nagsuporta sa ako ang Facebook account diha. Daghan kayong salamat ninyo, no, sa inyong pirmi nga pagsuporta, pag-share, pag-comment ug pag-like sa akong mga video. God bless ninyong tanan ug daghang salamat.